Balitang lokal, balita sa lokal. Sa detalye sa itong mga balita o labing unang tudling sa itong balitang lokal, mahumana sa Hunyo ang naguba nga bahin sa Metro Cebu Expressway kon MCE. Segment 3A sa may barangay Katawan, Dakbayan sa Naga, nga dugay ng nahunong tungod sa landslide. Permit issue og legal nga babag. Ang target ka completion mosunod sa direktiba ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga tapuson dayon ang mga kritikal nga infrastructure project sa dili pa ang ting-ulan. Ang 4.55 km segment 3A kabahin sa 56.94 km MCA nga nagdugtong sa Naga City ug Danau City, partially nga may collapse niya to Oktubre tuig 2023 tungod sa kusog nga ulan ug huya nga yuta. Tungod diini nagpagawas og cease and desist order ang DNR-AMB niadtong Pebrero tuig 2024 kay wa kini Environmental Compliance Certificate kon ECC ang maong bahin. Mato ni DPWH Secretary Vince Dizon nga mibisita sa lugar niadtong Enero 28, 8 ka tuig nga nagatubang og mga problema ang nasgutan nga proyekto. Maingon usab siya nga mas nalangan pa kini tungod sa mando sa DNR-AMB. Nahibalik ang rehabilitasyon sa Hulyo tuig 2025 ubos sa DPWH o QM Builders. Diin gi-implementar ang unom ka teknikal nga solusyon, lakip ang jet grouting technology aron lig-unon ang yuta og malikayan ang mosunod nga mga landslide. Giingon ni Dizon nga dublihon ang equipment og manpower og masiguro nga mahuman ang proyekto. Sa di pa ang ting-ulan, nasulbad usab ang right of way issue sa ubang lugar sama sa barangay Pangdan og ang ubang maapektadong pamilya bayra ng hustong kompensasyon. Ang segment 3A naglangkob sa Naga City padulong sa lungsod sa Minganilla, samtang ang segment 3B planong ipatuman pinagi sa public-private partnership. Sa dihang mahuman, gilauman nga pauswag kini sa koneksyon sa Sugbo, mukunod ang traffic sa coastal highways og makatabang sa libuan ka mga commuter, lakip ang 4,000 ka mga trabahante sa Mini Bea Factory diha mismo sa Dakbayan sa Naga.